Attendance. Dagan man absent. Morning. Oh, good morning. Ano ba? Tubag diretso. Dagan nami. Punta boss. Apa tolong bos? Apa tolong? Adi aranan? Ay paraas. No nami gamay. Morning ma'am. Kumbati ma'am. Morning. Dili sila masukulog mandulog, dili lang may C3. Budag. Ay. Kalapok. Lapok gede kayo. Whoop. Basta na dalan? Dalan na. Okay. Okay, grabe ka tiglog. Okay. Baklaya. Ang murag dito sa unahan ng lapok di kayo. Baklaya magandam. Morning. Patay.
Ikaw, bagin mo yung nasurtihan? Ay, hindi ka bang lamok, di ko ani, nga mga palahubong.